Good morning. 1:5:24 sa pagkatinuod gayod sultihan ko kamo nga ang namati sa akong pulong og nagtuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon og dili na hukman apan nakalatas na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So kini nga mga words nga gibuhian or akong ibasa dili ni ako. Mani siya ang giingon ni Jesus, no? Siya ang niingon ani nga kung bawat isa sa atoa apil ko namati sa pulong sa Ginoo, nagtuo nga siya gipadala sa Dios. Naay kinabuhi nga dayon, dili na hinukman, nakalatas na gikan sa kamatayon. So may pasabot ani. Ang reality ani mga igsoon ningon ani manggod siya. So nukman pata kasasala mong gid ang tao, no? Na mga apil ko na dili ko exempted, so dili ko takos, dili ko angayan, kasasala ang tanan, natay mga failures. Og ingon ang pulong sa Ginoo nga bisag unsa pa ta ka makasasala, kung naminaw ta sa pulong sa Ginoo iyatang limpyuhan. So walay laing tambal sa ato ang kanang pagka makasasala og pagkadautan, dili ta mabag-o. Ang mahitabo mong ani is kung wala tay Jesus sa ato ang kinabuhi, wala tay Kristo, dili magud relihiyon ang makaluwas, no? Dili manggod ang bisan unsa nga mga butang pa dinaa, dili ang pagkabuutan nato, dili ang pagkakugihan, dili ang pagkawalay kaaway, dili na siya mawang basihan nga mahimo tang niluwas o dili na hinukman. Alaot ang usa ka tawo nga ginahukman or hukman pag-abot sa panahon mga igsuon adto gyud na siya didto sa kanang lake of fire, no? Matambog pag dili taluwas. Inana ang mahitabo sa tuwa kay duha man ang painan sa tao. Kung dili ka maadto sa Ginoo sa langit, sama sa story ni Dato ug ni Lazarus, matuta dito sa bungaw nga dapit. So ingon ang pulong sa Ginoo nga kung kamo nga kita, no, nga kamo nga namati ang namati sa akong pulong ug nagtuo kaniya. So ang namati, syempre kung mamati ita is ato siyang i-aplikar, dili lang kay kanang ipalapos lang siya sa pikas dalunggan. So kung unsa ang ato ang nasabtan, like for example moingon ang pulong nga love one another, no, nya kanang naisugo ang Ginoo nga magpabautismo, or naisugo nga ingon ang pulong nga mag-share ta sa word, magpasaylo. So kung namati ita ato siyang i-aplikar sa atong kinabuhi, dili nato siya mahimo nga kana bitawng mapalapos lang sa pikas dalunggan. So kung namati ita sa pulong nya nagtuo, so ang pagtuo magikan na siya sa pagpaminaw. Faith cometh from hearing, and hearing the word of God. So balik maminaw ta, mubasa ta sa pulong. Kung naatayin ani nga kinaiya namang goy mga tao igsuon nga magbiay-biay every time nga makadungog sila nga nagwali or na ay mga pulong sa Ginoo, ilahang i-escape, di na nako paminawan, agaya-iya lang na siya. Actually dili ako or dili ang nagwali ang ato ang gi-disregard no, kung dili ang pulong. So ako lang yun ko, convicted lang yun ko ba nga mo share yun ko, bahalag katawan ko, bahalag unsaon ko ninyo da paglibak, or bahalag inyo kung ayon, wa ko'y labot. Basta ako magtuman ko sa sugo nga bitang hoping na naay mga tao nga mabago ang kinabuhi, ma-bless, no, tungod kay nag-share ko sa pulong. Hoping nga dili ako ang makita, dili ako ang masabtan ba ang pulong ang makita, ang pulong ang maano. Inaana lang kasimple. Ako nagtuman lang ko kay para nigabot sa panahon nga kung kuhaon ako sa Ginoo, pangutana dili man unsa ako ang nahuman nga ranggo, na unsa nako nga unsa na promotion na ako naangkon, kung dili pila ka tawo ang ako ang nasharean sa word nya kay nagtudlo man ko, unya whole day man ko naahalo sa eskwelahan, makauli ko sa balay parte naman yung kapuya, lar naman yung kay ko, dili na ko makaadto sa bisang unsa, bisag asa, labi na kay na ako'y anak magdudo. Mauna nga nagasulti ko sa pulong, nagashare ko diri sa social media.
hoping nga naay mo tuo kang Jesus, pinaagi sa mga pulong na ako ang gina-share. Noong si Jesus, gipadala siya sa amahan para sa imo ug para sa ako. Makabaton ta og eternal life. No, kay mosugot tag sa dili na ay katapusan ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Mamatay ta. Mamatay gyud ta, dili ta eternal, magpuyo dinhi. O nya kung sa una, kung tan-aw na to ang history sa Bible, tag-as kay sila mga kinabuhi, tagpila ka gatos. Karon bulahan na lang kay ta kung maabot ta og 75, 85 years old ana bitaw. So dili ta mo lungtad diri, ato ang citizenship dili diri. Maabot ang panahon nga naay kamatayon gyud, no, naay kamatayon, pero duha nga klase sa kamatayon. Naay kamatayon physical diri, na puy kamatayon nga kanang eternal, no, sa ato pa duha ra man ang paingnan. So eternally pwede ta magpuyo didto sa impyerno, ug eternally makalingkawas ta ng impyerno, di na ta hinukman, natay kinabuhing dayon, eternally makauban nato si Jesus. So mupili lang ta unya karon ang kahigayunan, nag-ingon siya nga kung mamati ta sa pulong ug mugtuo, kay namang koy mga pagtulunan po nag-ingon nga dili si Jesus, no, ang Bible gyud klaro kay nag-ingon nga, ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Nagpasabot nga dili ang relihiyon, dili ang bisan kinsa da, dili gani si Mary, ano siya akong nasabtan na, ano siya ang ako ang nasabtan. Katawa man ko eh. Oh guys, dili si Mary ang makaluwas, si Jesus. So kung natay relasyon dira sa Ginoo, kabaton ta o maset free ta. Know the truth and the truth shall set you free. So since nag-focus raman siya diri no, balikon ako sa pagkatinuod guys, sultihan ko kamo ang namati sa akong pulong ug nagtuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhi nga dayon ug dili na hukman. Sud kay ning hukman ta nata sa kanang ginakondem ta. Ginakondem ta. Bisay nakatry ana nga ginakondem. Kasala ka ika, daw tangi ka nga pagkatao, dili ka malangit, dili ka ngayon. Ana no ang ginakondem. Ginahukman. Pero kung naata kang Jesus, nagtuo kang Jesus, namati kang Jesus, pinagi siyang pulong, dili na ta hinukman, na natay kinabuhing dayon. So dalaygon ang Dios, good morning. Klase na santa.